kalibutan nga nagsunod ning atong programa through Facebook Live. Welcome, welcome, welcome. Okay mga higala, sa masaghapon sa atong naandan sa dili patamo adto sa pinakamin porsyon sa ato nga programa, ato sa ning ibanan og pipila ka mga text message dinhi sa ato nga cellphone. Okay, sir, ang ako nga pagpaminaw kagabi sa inyong gidiscuss, daw nahayagan gyud ko og dako kaysa pagdahom manggod nako nga kanang sign of the cross mao nang sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Okay. Well, mga higala, mao ni atong kuanan ron kay duna may nagpaluap ani ato ning masumpayan karon, no? Well, niya patay kuan di ta mag kay niya si Brother Isao, nya niya sa tay bisita for the first time si Dr. Rimar Dihito Alba, no? First time niya ning kuan, first time niya ning pagbisita din niya sa atong program. Doc, kana welcome. God bless you. Okay, napatay basahon, sir, ang amo nga ikasulti mahitungod ni ana, mao manggod na ang among naandan nga manguros mi among sampiton ang Amahan, Anak ug Espiritu Santo. Okay, wa man problema kay inyo man ang naandan. Ang ato magud dinhi mao ni ang pulong sa Ginoo sama manig salamin nga makita nato ang diferensya, makita nato ang insakto ug sayop. So kita na ang magunahuna kung asa ta mo dapig diha sa insakto o sayop. Okay, last text nga ato nga basahon. Pastor, nakakuha na pud gyud mi og nindot nga punto bahin ni anang pagpanguro sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Sakto gyud ka, Pastor, nga sa bautismo di ay naoy dili na sa pagpanguros. Salamat si Rinalyn di ay ni. Okay, daghang salamat Sister Rinalyn. Last text nga akong basahon. Sir, nagkinahanglan mi pangutana ni, so dili lang usa ta ani kuan, dili lang usa ta ani kinini ang kuano kay naa may paluap kagabi no? Ang ato nga gihisgutan may tungod sa katumagod nga kanana ang giipangutan na nga nagtuo ang miog Trinity, pero dili gid mi mo kuan anang panguros sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. So ato nang gihisgutan, so gipaluap man gid ni kagabi ato ning hisgutan, medyo malapad-laparan na ron og jutay apan sa dili pa pagabasahon ni Brother Libby, magaiban og pipila ka mga text message diya sa iyang cellphone. Mas maayo siguro, Brother Isao, nga imong malili diha nga ato nga monitor aron ato mahibaluan din ang lugar din dapita nagagikan ang ato mga pinalangga nga mga viewers. Brother Isao. Okay, daghang salamat, Brother John, og mayong gabi kanyong tanan mga kaigsunan og mga kiglan, mga suking tigpaminaw na itong programa sa kanginan Jesus is our hope. So bisan asa man kamo karon nga dapit nagsunod ug nagsubaybay nini nga atong programa, mga kaigsunan og mga kiglan, welcome, welcome, welcome kamong tanan. Nini nga atong ginahimo karon nga live broadcast, doon na natay na-receive nga mga mensahe gikan sa naglain-lain nato nga mga viewers. Niya si Sister Ila Lipalam Kalapuan, niya pod si Brother Suni Sumayang, niya pod si Brother Milogy Silasol, niya pod nakig-uban kanato ang Riverside FM Cebu 93.2, gikan ni sa South Cebu. Ilang mensahe on air na diri mga brad. Salamat ninyo din ha mga sir sa inyo nga pag-hook up sa ato nga program. Og salamat sab ni Pastor Joel Tirana. Niya pod si Brother Ronilo Itang watching from Saudi Arabia. Ang iyang mensahe, happy midweek sa mga kaigsunan. Makununayong naminaw og sa mga nag-view ning programa sa Jesus is our hope. Og maingon sab kaninyo, Brother John, Brother Isao, kay Libby, og sa bisita ninyo. God bless og maayong gabi. May gabi ni Brother Saudi Arabia, Brother Nilo. Nya dinhiya sab sa ato nga pikas monitor ato sab nakita nga nakig-uban kanato ang ato nga kaigsunan niya si Sister Julina Istorco Rizal, niya pod si Sister Ginalyn Lumontad,
Niapod si Brother Philip Line Bonyula dihito watching from Cebu City. Oy dong, salamat. Himala nga nakabiyo ha. May gabi niya, ingat ka niya. Niapod si Brother Andy Nubal. Niapod si Brother Lando Jr. Vildosula. Niapod si Ma'am Magrita Ruidras. Niapod si Sister Ria Katamko Alburo. Niapod si Sister Elpidia Curo. Niapod si Brother Edelberto Rina Sumalinog. Niapod si Sister Merifel Vargas. Niapod si Sister Natividad Disamparados Tadlas. O niapod si Sister Ila Lipalam Kalapuan. So sa pagkakaroon, niapoy minsan si Sister Julina Esther Corizal. Good evening mga kaigsunan. Happy midweek. Watching from Victory Church. Gikan ni sa Koan. Negros, Brother John. Yes, minapasok. Negros Occidental. May gabi din ni Brother Nonoy og ni Sister Nini Solibio. Uban ni sa mga kaigsunan din ha. Brother Ariel. Anya, imo sa mga Rizal family ninyo din ha, Sister Julina, salamat sa iyong pagsunod sa atong program. Niapod si Sister Ginaline Lumuntad, mayong gabi sa inyo tulo. Sir Libby o kay John og Badisaw og sa tanan. Niapod si Sister Sheena Rose. Hello po, naminaw si Lulo Duro og Lula Ophelia. Mayong gabi ninyo din ha. Nya mayong gabi sab ni Lulo Duro og Lula Ophelia nga nagpaminaw sab sa atong program nya ato dayno nga pasalamatan atong mga kaigsunan dinas Kinatarkan Island o nya pasalamat sabta ni Sister Ruby Bachansila. Ma'am Ruby, salamat sa hamubo nga panahon nga nagkaistoryahan ay tao nya kanunay mi nga nagaampo sa mga plano nimo alang sa buluhaton o nya ato ra gyud lauman ma'am nga ang Ginoo maga-provide og magatabang ra gyud sa atong mga plano alang sa ato nga pagbuhat sa buluhaton sa pagsangyaw sa maayong balita. Unya mayong gabi din nanos Dawis Maya ni sa ako ang pinalangga nga puhan si Lola Gloria uban sa mga kaubanan din sa balay usab sa nila ni Ate Lovely, nila ni Kuya Yoyong and ni Dave. Mayong gabi ninyo din hantanan uban sa nila ni Himhim, ni Sign og ni Tio mayon man kang Ate Gian. Mayong gabi ninyo din hantanan sa aton lang mga kaigsunan din mayong gabi ninyong tanan. So sa pagkakaroon wala naman tayo nakita pa nga nadugang mensahe alang sa pagpadayon sa itong programa. Ang panahon na kong ihatag diha kanimo Brother John. Okay, again, salamat Brother Isaw. Adto ta aning pangutana, gagi paluap man ni kagabi. Pero sa dili pa ta mo adto sa pangutana ato sa niragod nga kuan manay importanteng pangumustahon is Dr. Rimar Alba. Dok, usa sa mag-una gid nga imong pangumustahon ron si Lula nimo, ha? Si Dr. Rimar Dihito Alba. Okay. Sa ngalan po na ating mga kapatiran sa Malabon Seventh-day Adventist Church ay atin pong mainit na binabati ang ating mga kaibigan at mga kapatid na nakikinig sa ating programa, Jesus is Our Hope. Atin pong dinadalangin na kayo po nawa ay nasa mabuting pangangatawan at kalusugan, lalong higit sa ating mga spiritual na kalusugan. At tayo po ay patuloy na nagpapasalamat sa patuloy ninyong suporta sa ating programa, Jesus is Our Hope. And atin po itong idalangin at ganun din po ang ating mga host na sila ay patuloy na bigyan ng buhay at kalakasan upang patuloy na gamitin sa gawain at ikatatapos ng gawain ng ating Panginoon Diyos. Maraming salamat po, Brother June. Okay, salamat Dok. Siguro si Lula mo, kung gusto mong babatiin si ate mo lovely, si Brother Yuyong at si Dave. Opo, atin pong binabati ang ating mga kapamilya, Dihito family diyan sa Dawis Maya, Daan Bantayan, Cebu. Atin pong binabati ang aking lola na nagpalaki sa amin, Lola Gloria, at ganun din sa aking kapatid, Lovely Dihito at ang kanyang asawa, si Brother Yoyong at anak nilang si Dave. At ganun din sa ating mga kamag-anak na nakikinig sa Kinatarkan. At sa lahat po ng ating mga kapatid at kaibigan na nakikinig dito sa Cebu, sa Central Visayas at ganun din sa Facebook Live.
Okay, thank you so much, Doc. And you are very welcome to our program. Hope nga sana lagi ka naming makakasama rito. Kaso nga lang, magkakaiba ang mundo natin. Kaya nga, kami po ay talagang natutuwa at nagagalak na kahit mahigpit ang schedule mo, nagpunta ka rito sa ating programa. And this is the first time na mayroon kaming bisita. Marami namang dumalo rito, Dok, ha? Mga bisita sa nagkaiba-ibang mga lugar. Kaso nga lang, first time na may nakadalo dito na bisita namin na doktor. Okay, thank you so much. Okay, adto ta mga kaigsunan sa kuan, adto ta sa kinini ang pangutana, ang gisakyan man lang ni ang atong gisgutan kagabi man god nga wala man gyud kuno ang 70 Adventist pare nga makatudlo o makagiya o gunya nagtuo gyud kuno tag Trinity pero wa gid ta ni gamit niya na nga ang ngalan sa Amahan sa Anak si Santo wa ta mo gamit sa pagpanguros. So ang tinuod nga pagkasulti kining sign of the cross dili ni ingon nga anha gamita, anha gamita ang kinini ang kuan sa ngalan sa Amahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Kay sigon sa ato nga kuan, sigon sa ato nang gibasa kagabi, no? Kung atong tun-an gyud pag-ayo ang kanang pagpanguros dili na diha gamit sa sign of the cross kundi pinaagi sa bautismo. Kung atong tan-aw dinhi sumala sa gihisgutan, no? Unya ang kinini ang kining pangutana, matud pa niya nga sir, para man kahana sa bautismo ang para man kahana sa bautismo ang ngalan sa Amahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Unya gamitan di ay og sign of the cross ang bautismo. Okay, ato ning klarohon. Di pa lang dugay atong gipasabot nga ang sign of the cross dili na gigamit diha o gamitonon sa ngalan sa Amahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Kundili kana siya gigamiton kana sa bautismo. Kay ang pagpanguros usa lang na ka tradisyon o usa ka pagtulunan nga gitudlo sa simbahan pero wa na itudlo sa Dios dinhi sa Biblia. Naay gihisgutan dihang cross kay si Jesus gilansang man sa cross. Pero wa gid magsugo ang Biblia nga ang tao buhaton niya ang gitawag sign of the cross o pagpanguros. Kay unang-una kanang cross nagsimbolo kana og kamatayon. Mauman bitaw nga kung dunay madisgrasya diha sa karsada sa tunga o daplin sa dalan unya namatay, imong makita malabyan nimo og magsakay ka og sakyanan nga naay cross nga gibutang, nagpasabot nagpaila nga duna dihay namatay. Kay ang cross nagsimbolo o nagkahulugan kana sa kamatayon. Karon sa pagsigi nimo og panguros unsa may imong gipangandoy? Mamatay na unta ko? O unsa kaha imong hunahuna dinha? Karon kini siyang sa ngalan sa Amahan sa Anak ug sa Espiritu Santo dili ni siya gamiton diha sa inyong gitawag pagpanguros kay bautismo ang gihisgutan ani. Kaso nga lang, kining doktrina sa pagpanguros, giimbento ra gyud ni sa tao nga kini nahimong tradisyon. Unsa maning tradisyon? Mga kukabilin, nga gitawag nag mga kukalagdaan, nga gikan pa sa mga pinanignugdan ug imong basahon ang Kolosas 2:8, dili gikan sa kang Kristo. Tanawa kung unsay inyuhang mga panghuna-huna. Ug mangilat. Unsay inyong himuon, sampiton.
si Jesus, si Maria ug si Jose. Sus, Maria y Josep. Pero og magampo na, manguros man gihapon, ang gamiton ang ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Pero mangilat lang, Jesus, Maria y Josep. Unya, og moagi og moadtog diskuhan, moadtog buwangan, moadtog tarian, wa didtoy manguros. Unya, ang inyong huna-huna niya na abog na sa panuway. Sumala sa gihisgutan sa doktrina Kristiyana, sa page 3. Nga ang pagpanguros, dako og gamit tungod kay ang pag-angkros o pagpanguros, mahadlok ang yawa. Muna ang gihisgutan dinhi o ato ragod ni nga basahon dinhi o sa doktrina Kristiyana sa page 3. Nag-ingon dinhi o pamatian ninyo ha. Tungdanan sa mga Kristiyanos nga tanan nga magdebosyon sa timaan sa Santa Cruz kay dako uyamot ang pulos ta kaniya tungod kay maoy hinagibanta sa mga Kristiyanos ang nga ighihingilin og igabugaw nato sa yawa. Kay ang yawa mahadlok uyamot sa cross. Busa kun manguros kita, ayohon ta kaayo ang pagpanguros, pagpamutang. Sa pagpanguros kay gikalasagan ta ang atong lawas sa cross aron dili kita duolon sa yawa o gikrusanta ang atong agtang aron dili kita pagatambungan sa yawa o sa mga daotang hunahuna. Gikrusanta ang atong baba aron dili ta makapamulong og mga daotan nga mga pulong. Mauni ang gitudlo nga doktrina nga kining gitawag og mga tradisyon. Ngano man, tan-awa ragod gikrusan nimo ang imong baba aron dili ka makapamulong og daotang pulong. Pero kanang baba nga kanunay nga gikrusan usahay makubala na, pero mao man gid hinuon ang baba nga kusog mamulong sa kulira, kalamri, inatay, kalibag dugo, wa ka mamatay, animala ka. Unya ang gisulti dinhi krusan ang imong baba aron di ka makapamulong og daotan nga mga pulong. Unya ngano ni epekto baday na wala. Ngano man kay way lain nga makapabag-ong makapaepekto des kinabuhi sa tao ang pulong og doktrina nga gitudlo sa Dios dinhis bala ang kasulatan. Tan-awa ragot og mangilat, manguros, pero ang sampiton si Jesus, si Maria ug si Jose. Unya iniglingkod, igdagan sa sakyanan, manguros. Unya abog makas panuway, adtog buwangan, adtog magtungit, o asa na, adtog diskuhan, wa may manguros, pero adtog simbahan. Ngano man kadaghanan manguros. Unya abog mangkahaanas panuway. Unya asa madaing panuway nagpuyo na as inyong simbahan. Kay og adto mo buwangan, adto mo og kanan diskuhan, di mo manguros, way yawa giabog dito. Pero og adtog simbahan manguros. Unya abog makana sa panuway ng pagpanguros. Unya og maligo pod kabya-kabyahan pod ang tubig. Unya kuan manguros. Usahay kung imong tugkaron unta pagay di mo matugkad kini nga doktrina. Pero ang tinuod nga pagkasulti, ang kining cross manggod, tinuod man na, kay diha man gikalansang ang atong Ginoong Hesukristo. Pero ang pagtulunan, dili naman diha hinuon sa kamatuoran. Sakto man ang giingon sa atong gibasa kagabi sa Malakias 2:8 nga ang mga pari mibiya sa kamatuoran ug nagtukmod sa kadaghanan sa pagbuhat og sayop. Balikon ko, ang paggamit sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo, dili kana gamiton sa sign of the cross, kundili ingon niini. Pamatian ninyo sumala sa Mateo 28:18 ngadto 20. Pamatii gid ninyo ginsakto nagingon. Og si Jesus mitubag kanila nga nagingon, kanako gikahatag ang tanang kagahom sa langit ug sa yuta. Busa panglakaw kamo ug himuan ninyong mga tinun-an ang tanang kanasuran,
nga magatudlo kanila. Himuong tun-an ang tanang kasuran nga magabautismo kanila sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Sumala sa gitudlo sa Biblia, ang bautismo, ang ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo, kana siya paggagamiton diha sa bautismo. Kung imong basahon ang ikaduhang Timoteo 3:16, ang tibuok kasulatan gituga sa Dios nga may kapuslanan alang sa pagpanudlo. Kung nagsusi ka palang gyud unta sa kasulatan, matudloan ka na gyud unta. Kay ang Dios man may nagtudlo. Ang gitudlo ni Kristo, tudloan sila, busa panglakaw kamo ug himuan ninyong mga tinun-an ang tanang kanasuran nga magabautismo kanila sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Ang bautismo mo'y angay haom niini, nga magagamit sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo, dili diha sa sign of the cross nga moingon ka sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Kay dili man na diha bautismo ng sign of the cross. Mga pagan practices kana siya, mga pagan belief o kana siya, wa na itudlo sa Biblia. Usbon ko, kung nagsusi o nagtuon ka pa sa Biblia, natudluan ka na unta kaysa ikaduhang Timoteo 3:16, ang tibuok nga kasulatan gituga sa Dios nga may kapuslanan alang sa pagpanudlo. Tandaan nato na, kalom na diha. Ang Biblia gituga o gimugna sa Ginoo alang sa pagpanudlo. Kung Biblia paunta mo'y inyong gibasihan sa inyong pagtuo o pagpangalagad sa Ginoo, natudloan na unta mo. Unya sunod nga pulong gigamit alang sa pagpamadlong. Unsay but ipasabot ng gibadlong ka, gikorek ka sa sayop nimo, nga gihimo. Og nagtuon ka palang gyud unta sa balaan nga kasulatan, natural makurek ka na unta sa sayop nimo nga pagtuo. Nga naman gituga sa Dios ang kasulatan nga may kapuslanan alang sa pagpanudlo o alang sa pagpamadlong. Pero nganong hangtod karon wa ka matudloi o wa ka mabadlong, tungod kay wa ka magsusi sa kasulatan. Ang sunod gisgutan alang sa pagpanulid. Muna nga hangtod karon bisan nagtuo, nagsimba, nagalagad kag Ginoo, baliko ka gihapon, wa ka gihapon matarong nganuman wa man ka magsusis kasulatan nga unta gituga manis Ginoo alang sa pagpanulid. Og sa katapusan gisgutan alang sa pagmatuto sa pagkamatarong. Sa unsa man nga bahin nga maila ka nga matuto ka diha sa pagkamatarong, nga gilabag gisupak nimo ang gitudlo sa Dios dinhis bala ang kasulatan. Og tungod diana si Kristo namulong, Mateo 24:4, magbantay kamo nga walay magapahisalaag kaninyo. Unya ngano man ni nahitabo man ni ron, tungod kay wa mo'y gihimong giya nga magtudlo sa kaluwasan. Sa buhat 17:11, ang mga nangakabig sa unang panahon sa ilang pangwalis mga apostoles, ilang gisusi ang kasulatan adlaw-adlaw aron sa pagsusi kung tinuod ba ang mga butang nga gikasugilon kanila. Pero ngano nga hangtod karon wa mo kahibalo, wa mo masayod nga kanang mga butang inyong gisunod dili na tinuod tungod kay wa mo magsusi sa balaan nga kasulatan. So morning giingon ni Cardinal Gibbons, pamatiin ninyo niyo kung unsay gihisgutan dinhi sa The Faith of Our Fathers ni James Cardinal Gibbons, giingon niya dinhi, matod pa dinhi, the Catholic Church, the enemy of the Bible. Sumala sa page 98. Mauna nga kung ang atong tanawon ang Biblia, nahimong ang inyong pagtulunan kasupak gyud. Remember si James Cardinal Gibbons ngayon, the Catholic Church is the enemy of the Bible. Busang daghan karon nagagamit man tuod sa Biblia pero kaaway nila ang Biblia. Si Brother Isaw maghatag dugang pagpatinaw. Brother Isaw?
Okay, daghang salamat Brother John o gato sab nga pasalamatan ang atong higala nga nagpaluap sa gitubag nga pangutana kagabi. Although wala man ta kagabi pero sapat na to nga atong nadungog kaganiha. Mahitungod lagi niini nga sitwasyon sa pagpadayon sa paghatag katinawan sa sign of the cross. Tinuod na mga kaigsunan nga ang sangalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo makaplagan ra nimo panahon sa bautismo. Kay mao man ay gitudlo ni Kristo. Pero dinhaa sa gitawag og sign of the cross nga inyong naandan or naandan sa atong mga kaigalaan nga panahon og magampo, panahon mulakaw, mag sign of the cross, wala na klaro nga kini ang explanation dinhaa sa Biblia. Ngani wa kay makita nga bersikulo ni kapitulo nga nagtudlo diha sa Biblia mahitungod sa sign of the cross. Kay unsa man lang dayni ang sign of the cross mga kaigsunan. Ang sign of the cross dili siya biblical nga doktrina. Kung dili siya biblical nga doktrina, but pasabot mga kaigsunan, buhat-buhat lang dayni siya. Kung imong tan-awon ang history, mga kaigsunan og makiglan, way back kuan pa ni siya nahitabo 2nd century, mga kaigsunan. So ang kuan ani, ang nahimo nga uluhan or ang nahimo nga punuan mao si Tertullian mga kaigsunan. Kung imo nga lantawon nya gikan sa kang Tertullian, gikan sa mga early Christian, mikatay ni hangtod sa ato nga kapanahonan. Pero mao lagi dili siya biblical. Unbiblical siya nga doktrina mga kaigsunan. Unya kung imong lantawon, dunay mga komentaryo ang mga ingnon ta mga kaparian sa Roman Catholic Church kay originally ang nagtudlo niini og nagsunod niini nga doktrina is only Roman Catholic Church naman. Kung imong lantawon og susihon ang mga komentaryo sa mga kaparian sa Roman Catholic Church may tungod sa sign of the cross, ingon ani mga kaigsunan kung ato nga basahon niya atong makita sa gitawag og Catholic Encyclopedia volume 4 page 526 nya ang nagsulat nini si Cardinal George Parley. Lisod ba yan nga ato nga mga kaigalaan og makaigsunan nga mga Catholic faith defender? Nabalumog nga no mga kaigsunan? Mga tarungan man din nga mga tiwalag man nga mga pari. Pareho kang Cardinal James Gibbons mga kaigsunan. Kay nagsulti mas tinuod, ila ding ipalabas nga mga tiwalag nga kaparian. Pero bisag unsa palagi matiwalag man na or maaktive kay nga dira na gikan sa kaniang Roman Catholic Church nabalo gid sila unsa insakto mo na hinungdan ilang gisulti ilang gisulat kung unsa ilang nadiskubre nga kamatuoran ilalom sa simbahang Katoliko mga kaigsunan. Now ato nga pamatian ang gisulti ni Cardinal George Parley mga kaigsunan. Unang-una ingon siya mga kaigsunan, in our own day, the doctrine of the cross is received as a mark for illiterate people. Timan-an gyud tani mga kaigsunan og makiglaan nga sa atong kapanahunan ang doktrina sa sign of the cross gidawat kini isip nga mga ilhanan sa mga tao mga kaigsunan nga uneducated or mga tao nga mga tao mga kaigsunan nga sa tawag ani mga tao nga illiterate mga sa ato nga pinulungan mga kaigsunan kay kini ang mga inosente ba laing termino anang inosente na atong padayonon mga kaigsunan ingon din niya, the sign of the cross is at once the initial and memorial of the name of Thamos, the father of paganism, and as such of finting military, pontifical and ecclesiastical in sign of Rome and her church. Kung imong lantawon, dili day si Kristo, dili ang Dios may mapasidunggan sa paghimo sa sign of the cross, but in remembrance or memorial of the name of Thamos. Si Thamos mga kaigsunan usa sab ni sa founder sa paganismo. Now, kung imo din ang buhaton, ang mapasidunggan nimo ana dili si Kristo, dili ang Dios, kun dili mga kaigsunan usas mga leader sa paganismo or sa paganismo nga ginganlan og Thamos. Now, sa pagigisulti mga kaigsunan, si Bishop Louis Larabuan Moro mga kaigsunan
doon na siya gisulti dinha sa Catholic Faith, page 363. Ingon siya, ang doktrina sa pagpanguros wala tukuran ni Kristo, kundili kini gitukod sa Roman Catholic Church o kini dili makaluwas sa tao. O giklaro na din na ni Bishop Louis Larabua Muro nga kining doktrina sa pagpanguros dili si Kristo ang nagtukod, o kining pagpanguros dili makaluwas sa tao, o ang pagpanguros or ang doktrina sa pagpanguros gitukod iya kini sa mga Roman Catholic Church. Muna nga imong makita, originally ang nagtudlo only the Roman Catholic Church. Kaya nga naman, kaya ang Roman Catholic Church mansab ang naghimo, nagtudlo nini nga doktrina. Ang dakong pangutana din ha, gitudlo ba ni sa Biblia? Mga kaigsunan og makiglan, wala kini gitudlo sa Biblia. Hinay noon ang mga pangatarungan sa atong mga kiglan ug mga kaigsunan nga mga membro sa Roman Catholic Church, labi na ang atong mga higala nga mga CFD, ang ilang gimo nga pangatarungan, mga kaigsunan, kay klaro naman na nga unbiblical, ang ilang ihimong pangatarungan, it is connected. Nungurag, connected ba? Doon na rin kahulugan nga konektado sa Biblia. But, ang tinuod god, dili niingon nga kini ang gitudlo gyud sa Biblia. Now, sa diha nga sa atong pagkinabuhi nining kalibutan na atong batunan ang mga pagtudlo nga dili iya nga pagtudlo sa Dios, ang kundili ang mga pagtudlo sa tao, unsa may mahitabo kanato? Kung atong basahon ang Marcos kapitulo 7 bersikulo 7, ang gisgutan mga kaigsunan og mga kaiglan ingon ani. Kung imong basahon ang Marcos kapitulo 7 bersikulo 7, mga kaigsunan hangtod sa 8, ang gisgutan ni Kristo nagingon, kawang lamang ang ilang pagsimba kanako. Pero mas nindot siguro og ato nga basahon ang size mga kaigsunan para makuha gyud ingon ani. Og siya miingon kanila, maayo gayud ni Isaias ang pagkahimo sa propesiya mahitungod kaninyong mga maot. Sumala sa nasulat nga nagaingon, kining mga tawhan na nagapasidungog kanako, pinaagi silang mga ngabil, apan halayo kanako ang ilang mga kasing-kasing. Kung imong lantawon ang giunahuna sa mga kadaghanan, diha sa paghimo og sign of the cross, kana naghatag og pagpasidungog og pagdaig kang Kristo or sa Dios. Pero wala nila mabaloi nga dinaas Biblia daan nang nagsulti si Kristo, nga taliwala sa atong pagpasidungog nga gihunahuna nga atong gidaig ang Dios, mga kaigsunan, pero sayop ang pagtulunan nga atong nadawat, ang gisulti ni Kristo, nahalayo ang atong mga kasing-kasing taliwala sa pagpasidungog o pagdaig ngadto kaniya. Sa unsang bahina, nganong nahalayo ang atong mga kasing-kasing ngadto sa Dios, bisa nagpasidungog ta siya, nagdaig ta siya. Tungod ni ini nga rason ang 7 nagingon, kawang lamang ang ilang pagsimba kanako, sanglit sa ilang pagpanudlo, ilamang gipakadoktrina ang kalagdaan nga hinimo lamag mga tao. Nganong nahalayo ang atong mga kasing-kasing ngadto sa Dios, taliwala nga kita naghimo og pagpasidungog, pagdaig ngadto kaniya, tungod sa usa ka rason nga sa atong pagsimba ngadto sa Dios, atong gipakadoktrina ang doktrina nga hinimo og tao og dili ang doktrina nga iya sa Dios. Now, kung imong padayonon ang otso nagingon, inyong gibiyaan ang kasuguan sa Dios og mao'y inyong ginawiran ang gikabilin-biling kalagdaan sa mga tao. Unsay nahitabo? Sa diha nga nagkinabuhi ang tao dinhiya sa kalibutan, ang nahitabo na ang gipakadoktrina, ang gipadako nga doktrina, ang doktrina na nga iya nga hinimo sa tao og nahimo na nga nawakli ang doktrina o ang pagtulunan nga iya sa Dios. Mo na yung nahitabo sa ato nga kalibutan mga kaigsunan. Nganong nahitabo man yung mga butanga? Tungod sa rason, kitang mga tao karon nakulangan sa paghatag og pagpanahon sa pagbasa og pagtuon sa pulong sa Dios. Kay kung kitang mga tao karon muhimo sa pagtuon, pagbasa sa pulong sa Dios, dili masalaag ang atong mga huna-huna, dili masalaag ang atong mga kasing-kasing nga musubay tas mga doktrina nga hinimo lamang tao, kay nga naman nagbasa man tas pulong sa Dios. Pero lagi kay kitang mga tao naanad raman ta nga og unsay namatag kahayag maunay pakamatyan, maunay hinungdan kun ang atong mga ginikanan og mga ginikanan pa kaniadto nangasayop hangtod
sa atong kapanahon karon atong gisunod, nagpabiling gyud tang sayop mga kaigsunan. Aron dili ta magpadayon musunod sa mga sayop nga pagtulunan, ang atong himuon karon mga kaigsunan ug mga kaiglan, mao ang pagbasa, pagpamati ug pagtuon sa pulong sa Ginoo, dili kay igo ratang maminaw mga kaigsunan. Kay ngano, kung sa atong kinabuhi, igo ratang maminaw, samas inyong gihimo karon, naminaw mo nining atong programa, nasayod na mo kung sa'y kamaturan, pero taliwala sa inyong pagpaminaw, igo ramong namati, di mo musunod, di mo mutuman, og unsay gistudlo sa kamaturan, sa pulong sa Dios makaigsunan, ingon ani ang may tabo sa toa. Niya. Santiago, Kapitulo 1, versikulo 22, nagingon, Hinuon, tumana ninyo ang pulong, og dili kay magpaminaw ra kamo nini, nga sa ingon ginalimbungan kamo sa inyong kaugalingon. Mga kaigsunan og makiglan, inyong nabati, inyong nadungog ang kamaturan, nga ang sign of the cross dili kana, wala kana gitudlo sa Biblia. Ang sign of the cross binuhat-buhat lang lamang na sa tao nga doktrina. Now kung may tabo karon nga kaigsunan nga nakabati mo, unya sa inyong pagpaminaw dinaa karon, wa ra gyapon nyo dawatang kamaturan, padayon gyapon os pagsunod sa pagtulunan nga hinimo lamang tao mga kaigsunan, ang nahitabo sa atong kinabuhi or sa inyong kinabuhi, inyong ginalimbungan ang tagsa-tagsa ninyo ka mga kaugalingon. Kaya nga naman, daan naman nga nasulat sa Biblia nga gisulti nga kon maigo ratang maminaw dahil sa pong Ginoo nya dili ta mo sunod og mutuman nini, dili nato ni kinabuhian, atong gilimbungan ang atong kaugalingon. Unya unsa may mahitabo mga kaigsunan, pag-abot sa adlaw sa katapusan, adlaw sa paghukom sa Dios, ang mahitabo mga kaigsunan og makiglan, puno sa pagmahay ang atong kinabuhi. Nga naman, tungod kay moingon naman niya ka, kung dili ka mag-usaw ug magbago sa imong kinabuhi karon, pagbalik sa Ginoo, moingon naman niya ka sa imong kaugalingon nga may pagnituman lang unta kung unsay akong nadungog da. Grabe ang pagmahay. Ang gisgutan sa balaan nga kasulatan panahon sa adlaw sa pagbalik sa Ginoo mga kaigsunan, ang mga tao nga dili andam sa pagbalik sa Ginoo, managpanagan ngadto sa mga pangpang, managhangyo sa mga batog sa mga pangpang, nga tumpagan og tabunan sila kay dili sila makaako sa paglantaw sa himaya sa Dios. Sa laktod nga pagsulti, ang mga tao karon nga nasayod sa kamaturan, apan wa kinabuhi ang kamaturan, wa dawata ang kamaturan, pag-abot sa adlaw sa katapusan, managpagmahay og managpanagan ngadto sa kiniang pangpang managhangyo nga tumpagan og tabunan. Mga kaigsunan og makiglan, paggamit sa ngalan sa amahan, diha na sa amahan, sa anak o sa Espiritu Santo, diha na gitudlo ni Kristo panahon sa pagpamautismo. Kung imong lantawon ang Mateo Kapitulo 28, versikulo 18 hangtod sa kini ang 20 mga kaigsunan, imong makita nga gisugo ni Kristo ang iyong matununan niyo siya, panlakaw kamo o himuan ninyong tinunan ang tinunan tanang mga kanasuran og magapagmautismo kanila sa ngalan sa man, sa anak og sa Espiritu Santo. Dinaan mo makita, pero moingon ta nga ang sign of the cross gitudlo sa Biblia sa ngalan sa man, sa anak, Espiritu Santo, dili na nimo makita nga pagtudlo dinha sa Biblia. Kay ngano, according to the history and according to the Bible, ang sign of the cross dili siya doktrina nga gitudlo sa Biblia. Doktrina siya nga hinimo-himo lamang mga tao. Timanan nato kanunay sa atong pagsimbag pagdaig sa Ginoo, kung doktrina sa tao ang atong gipadako sa atong kinabuhi, dili ang doktrina nga iya sa Dios. Ang gisulti ni Kristo, kawang lamang ang ilang pagsimba kanako. Alang sa paghatag dugang pagpasabot sa pangutana, makaigsunan na sa dili pa nakayatag panahon kang Brother Libby, alas paghatag dugang katinawan sa pangutana nga atong gitagad pagtagad karon. Ako sa ning basa na mga misay nga napuno dinaya sa itong programa. Niya si Brother Tonyakao Regan Mandal, iya misay mayong gabi. Niya pod si Sister Erlinda Istaura. Happy midweek to all, God bless. Niya pod si Sister Helene of Kea watching from Kinatarkan Island. Mayong gabi kaninyo mga brothers. And niya pod si Brother John Lubitanya, ang iyang mensahe, mayong gabi mga igsoon watching from Tabuk, Mandawi City. So sa pagkakaroon mapuning mensahe na puno, alas paghatag dugang pagpasabot sa pangutana, ang panahon na akong ihatag kang Brother Libby Clavis. Brother Libby? Okay, din salamat Brother Isao. So padayon tahigalas paghatag og dugang tubag. Ato sa ning basahon kining mga kahigalaan nato nga Nestor Messenger nga nagtan-aw nagapakiguban nato.
So, may gabi no ni Sister Chari de la Cruz Nugas. So, may gabi ni mo Sister Chari, uban siyang family. Salamat sa inyong pag-view, pag-like sa ato ka program. And also, thank you Sir Matthew Anderson for watching and following our program. God bless you and your family. O niya po si Sister Ninfa Villacastin sa Cadiz City. Salamat po Sister Ninfa sa pag-send og heart din sa atong programa. O niya po si Sister Nana nanukad po ni sa Saudi Arabia. So thank you po sa pag-send og heart, pag-love sa atong program. Niya sad si Brother Rufino Moreno. Salamat po sa pag-love ug pag-pray. O niya po Sister Ella Lipalam. Salamat po sa pag-love. Niya ito pong nakita din si Brother Wilfredo Pobadura diya sa Pandan. May kabunin mo Brother Wilfredo. Niya ato sang nakita din si Sister PD Lipawpaw. Salamat po sa imong pagpakiguban Sister PD o paglantaw sa ato nga program. Niya sad si Sister Nikki Sumalinog. Salamat po sa pag-love o pag-pray sa ato nga program. Okay, thank you. Ano yung mga tahigalas paghatag o dugang tubag sa pangutana nga gipadangat din sa atong programa. Diyon sa ito paghanay, Brother John, ang iyang reaksyon to, no? Yes, ang iyang reaksyon na kanina ang Brother Libby. Niya ang iyang reaksyon naghisgot man lagi po sa bautismo. Unya ang bautismo kuno mag-sign of the cross ba di ay? Okay, dengan salamat, no? So, wag gitudo di sa Biblia nga sa panahon sa bautismo mag-sign of the cross. Ang gimension sa Biblia sa Mateo 28 versikulo 19 ug 20 naghisgot lang diya higala nga panglakaw kamo og himuang tinun-an ang tanang kanasuran sa pagpamautismo kanila sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo nga magatudlo kanila sa pagtuman sa tanan nga akong gisugo kaninyo ug tan-awa ako magapakig-uban kaninyo hangtod sa katapusan sa kapanahonan. Wa gyud moingon diya nga sign of the cross. Akong gitan-aw og sulay ang Google higala gipangutanan nako og biblical ba kining sign of the cross. Ang tugan higala ang sign of the cross tradisyon na ning tumaw niadto ra mga 300 mga 3rd century ang pagtumaw sa pagtulunan sa pagpanguros. Pero subayon gyud nimo sa wa pa ning tungha dias Kristiyano niadtong 3rd century diha na nandaan sa mga pagano. Nga naman ang mga pagano sa una ang ilang gitawag na founder of paganism mao si Tammuz. O niya kanang Tammuz ang sinugdanan ana letter T for mag-cross. Ang tanan nga mga pagano sa una maglisod kag kakita og usa ka pagano nga way cross gani nga gibitay diha sa ilang liog o ana sa ilang kwilyo ang uban ni arperil diha. O niya mag-sign of the cross sila in remembrance na sa ilang founder of paganism nga mao si Tammuz. Nahitabo mo na nga na-convert si Constantino o sa pagano ngari sa Kristiyano ngadtong mga 300 AD, mga 3rd century higala. Pagka-convert niya, daghan kaayo nga mga pagtulunan sa pagano nga gipasulod ngari sa Kristiyano. Munang kalabanan sa mga pagtulunan nga imong makita karon diha sa kinabag-ang Kristiyano, kalabanan sinugdanan na gikan sa pagan mga higala, gikan sa pagano. Manang gisgutan sa kumakauban ganiya ang mga kasaysayan about sa krus. Kung nagitugan sa Google, tradisyon na, usa man tradisyon. Ang tradisyon higala, pagtulunan ka na nga minugna lamang sa tao nga dili pagtulunan si Ginoo. Kay ang pagtulunan si Ginoo kanang pagtulunan nga mabasa nimo sa Biblia. Anong mga biblical teaching mahigala
muna iyas Ginoo. Pero outside the gani sa Bible, mga minugna sa tao, pagtulunan sa tao, gitawag nag mga tradisyon. So, niadtong tuig 300 AD, matod pa sa atong mabasa mga higala sa The List of Heresies nga gikompile ni Reverend Stephen L. Tista, and the sign of the cross began 300 years. 300 years after Christ na. Si Kristo namatay na ito mga 31 o mikayab na ito sa langit ng 31 AD. O niya pagkatuig 300 years ning tumaw sa simbahan ang pagtulunan giimbento nila nga gitawag the sign of the cross. O niya pagkatuig na ito paslo sa Berses Japon, the worship of the cross, gisimba pa ang cross, sign of the cross na ito 300 AD. O niya inyo sila din, the worship of the cross of images and relics was authorized in 788 AD. Pagkatuig 788 AD, gisimba na yun ang krus mga higala sa mga tao. Muna hinungdan na karon na ay mga simbahan na gitawag Santa Cruz. Magsimba sa krus. Kuya ba ng simba sa krus, no? Oro og si Kristo gisilutan to sa silya elektrika. Magsimba to tag siya mga higala. Kanya unsa may itawag nato ana, dili Santa Cruz kundi Santa Cilia Elektrisidad. So mao na ang hitabo mga higala. Balikon ako, ang pagtulunan sa pagpanguros wala itudlo diha sa Biblia. Ang Biblia nagsulti sa ikaduhang Timoteo 3 versikulo 16, ang tibuok nga kasulatan gisulat uban sa lamda gikan sa Dios ug mapuslanon kini sa pagtudlo sa kamatuoran. O sa itudlo sa tibuok kasulatan, tibuok Biblia, kamatuoran ang itudlo. May kapuslanan sa pagbadlong, mabadlong nato ni. May kapuslanan sa pagsaway, sawayon ang atong dili hustong pagtulunan. May kapuslanan sa pagtudlo kung an unsao nato pagkinabuhing matarong. So ang Bible higala mauni usas pamaagi sukdon ang atong mga pagtulunan iya bas Ginoo og dili. Ang pagtulunan nga genuine kanang pagtulunan nga gitudlo bihas bala ang kasulatan. Kamatuoran na kay sa Juan 17:17 nag-ingon ang atong mabasa, balaana sila pinaagi sa kamatuoran ang imong pulong kamatuoran. Ang pulong sa Dios kamatuoran. Busa kung gitudlo pa sa Biblia nga mag-sign of the cross ta mahigala, nan mag-sign of the cross ta. Kay kamatuoran magitulo dinhi. Ang wa itulo dinhi dili kamatuoran. Karon kay wa man itulo sa Biblia nga manguros ta kay mag-sign of the cross ta. Wa man itulo nagpasabot nga di na kamatuoran. Outside of the Bible na. Wa na sa Biblia. Gani, kung imong tanawon ang balaang kasulatan, si San Pablo, nag-ingon din niya, itong mabasa, ragodo, dinis nakasulat sa Galacia 1, versikulo 8 o 9, apan bisan pa, kung kami, uusaba ka manulunda, nagikan sa langit, magawali kaninyog maayong balita, nga supak sa amo nang gikawali kaninyo, ipatunglo siya. So, nagiskot, ipatunglo siya, ingon anoy di. Sumala sa amo nang gikaingon kaniadto, usbon ko karon ang pag-ingon, nga kung adunay magawali og maayong balita, nga supak sa inyo nang nadawat, ipatunglo siya. Pagka ngilngig aning pagkonsultihan ni San Pablo, unsa man nang gituhuan sa tao maayong balita sumala sa gitudlo nila naas balang kasulatan. Ang naas Biblia, mayong balita nas Biblia, pagtulunan nas Biblia. Ug naay magtudlog mayong balita kunuhay o niya lahi sa gitudlo sa Biblia, inyo San Pablo ipatunglo na siya.
Unya wa man na sa Biblia. Wa man na isugo diha sa Biblia ang pagpanguros. Muna higala nga mo paghatag ni informasyon, dili ni kay nagpasakit ni higala, di na pagpasakit kundi paghatag lang ni og tubag sa pangutana sa nangutana din sa itong programa nga ang gitugan sa ato nga programa dinhi wa na sa Biblia ang pagtulunan sa pagpanguros ning tungha lana niadtong 300 years after Christ. Unya unsa bagyod ang kahulugan ana nga pagtulunan nganong manguros man ang tao. Gitug-an sa ilang basahon kining gitawag og doktrina Kristiyana niya ang ilang gihatag nga meaning. Sa dihang giimbento nila ang doktrina sa pagpanguros, gitagaan nila kahulugan. Mao ni kahulugan nila katungdanan sa mga Kristiyanos nga tanan nga magdebosyon sa timaan sa Santa Cruz kay dako uyamot ang pulusta kaniya tungod kay maoy hinagibanta nga sa mga Kristiyanos nga igahingilin o igabugay nato si Yawa kay ang Yawa mahadlok uyamot sa cross. Okay, niya ang puwing padugwaon. Nganong manguros man kuno sila gitudlo na sa simbana kinahanglan manguros ta kay ang pagpanguros daw mao dunay abog sa Yawa kay ang Yawa mahadlok sa cross mga higala. Sa dihang manguros ka ang Yawa mahadlok daw. Unya naabra sa Biblia, wa sa Biblia higala. Ilala na nga bana-bana nga ang Yawa mahadlok sa diha ang tao manguros. Pangutana, unsa man to pag-abog ang Yawa? Unsa man naa sa Biblia? Ato nang basahon ang Lucas 22:40 gaingon ning Ginoo. Matod pa niya, pag-ampo kamo aron kamo dili mahidalin as sa panuway. So aron dito mahidalin as pagpanulay ang atong buhaton nga tambag dinhi mag-ampo ta. Nya sa Santiago kapitulo 4 bersikulo 7 mahigala paminawi ako ni basaw na unsaon nato pag-abog ang panuway. Muna ito mabasa. Busa magpasakop kamo nga masinugtanon sa Dios apan sukli ninyo ang Yawa og kinisiya mukaratil pagdalagan gikan kaninyo. Wa mag-ingudi apan panguros kamo ang Yawa mukaratil pagdagan kaninyo. Wa mag-ingon ang Biblia na ang gisulti sa Biblia ingon ni magpasakop ang buhaton magpasakop nga masinugtanon sa Dios. Buti pasabot masinugtanon gani ka sa Dios tuman kasugos Ginoo. Bantayan nimong 10 commandments, bantayan nimo ang adlaw nga pahulay, ang true Sabbath, o niya imong tumanon ang mga dietary laws. Ang Yawa higala ingon to nabasa dinhi. Suklin yung Yawa. Ang Yawa mo karatil pagdalagan gikan kaninyo. So nga atong buhaton karon sundon gyud nato nga sa balang kasulatan may nampuon ta sunod ta sa pulong Ginoo aron ang Yawa maabog gikan kanato. Ano man tayo higala akong ibalik ang panahon ni Brother Rizal. Okay, daghang salamat Brother Libby mga higala sa dili pa hingpit tapuson ang atong programa ni ang atong closing song may man ang atong closing prayer. Mga higala magampo kita. Silimbahon ug maluluyo na mga Dios, daghang salamat sa kalampusan sa imong pulong, panalangin ni tanang nagapaminaw, dadaas kahayag sa kamatuoran nga magapangalaga diha kanimo gipangaya namo kini tungod lamang kang Kristo nga among matuod nga Dios ug manluluwas. Amen. Mga higala, daghang salamat sa inyong pagpaminaw. Kini na lamang ang inyong mahigalas kahanginan. The Bible may hurt you with the truth, but it will never comfort you with a lie.